So mo ni ginatawag din no nga from this to this. Di ba? Sonso na piling gwapa oy please lang. Anyway, day kanida akong giriban karon day no kay 16 years old day. Muna ko ning hinahinayon ning bataa day no day kay lagi mararaba in taon ni siya nga trauma na oy please lang. Kay lagi mahadlok na siya magpariban kay lagi daw madaot daw ang iyang buhok. Mo nang giana ko sa iya ha day no day salig lang pero ay glaom ay charot. Dito oy basta mga plingwapa gani mo day no day mo paghadlok-hadlok oy. Kay na naman yun na magpagwapa ta day no duhara jud agian nato. Pwede na madayon ang iyong pagkapilingwapa day no o pwede sad mo maupaw ba ay please lang. Anyway, day, ang sabot ay namo sa akong client ani day no kay magpa-protein street band siya. Pero lagi day sa kadry man god sa buhok sa akong client ani day no nag-suggest ko sa iya day kung gusto jud siyang mutulid o mo-straight ang iyang buhok. So mag-undergo jud mi sa iyang buhok day og ribbon. Kay lagi ang gusto man sa niyang mahitabo day no day kay tulid og straight kay sa tanan niyang buhok ba. Pero lagi kay dili man na makaya sa to ang protein street band. Kay ang mahatag naman god nga straightening sa protein street band day no day 50 to 60% ra man god. Muna kay piling gwapa man kay mo sa tanan day no day gusto mo og straight ang iyong buhok. So pwede mo day mag-undergo day og ribbon og pwede sad mo day mag-undergo mo og KOS hair treatment. Kung ang habol yun ninyo day kay mo straight yun na ang iyong buhok ba. Og ang hair protein day no kay nindot na siya day sa mga damaged hair na kanang dry na bitaw kay sa tanan ang iyong buhok. Pag inana na nga klase ang iyong buhok day no day pwede kay mo day mag protein straight ba na lang. Kay para dili na mo samot og ka-damage ang inyong buhok ba. Og moro day to no bye mo oy.